Puma na. Yan. Sa diyo to ng again may. Kami dito sa Kabasan. Tabaco City. Ginakuda na sa Carabao. Oh. Nagakuda na pala nito. Yan oh. Yan, may rarangkang barkaw. Yan. Yan, nakadidig sa Kabasan. Yeah, man. Yan, dyan na ba? Mababa. Sa Inutan pa? Dyan na mababa. Okay, mababa na kita. Doon. Hop. Yan na. Yan na. Delikado hulan. Okay. Yan o. Hiling mo na video. Oo, nakabibidyoan. Nagagi sa kuiba. Hagi sa kuiba o. Sige. Oo, lalarga na. Naman, next Ibayo. Unin, bobo. Okay, Okay, alright. What's up, yo? Galing ang mga bangka dito, pre. Hindi nag hali sa beer house. Oh, ali beer house may mga Uber panduang ini. Hali sa beer house. Puro kita nagituan. Gari ka man sana nag-drive sa bus. Smaurag pangaig day. Katako ton. Tapos dyan iagi na. Iskarga ha. Iyo. Okay, pasiring na kita duman sa Right. Kabasan. Kabasan na sunod, tiyo. Oh. Kabasan na kita. Siring na kita sa Kabasan. Kakay. Okay. Tig-agihan tao. Makahawi. Sira. Sira. Ini masa pala naglalaog digday na barkaw, bangka. Ini masa nang kaya. Ini masana. Yan man kaya nila harong digday. Dahil ang ibang nagbabiyahe digday saro lang. Oo. Hindi na lang. Dapat palang kung mabiyahe. Nakulong. Dapat palang Ka American auto. iyo. Dito lang pinampuday. Pag maupol, puro na sa basa nagi. Oh. Sus. Yan, malupitan si Tiyo. Yan o. Adventure, Kabasan. Yan na. Sas balay no, digdi pagpatikaw. Kundi talagang taga-Minor. Banggi dahil, makabiyahe yung banggi, no, Tiyo? Tiyo. Nagbabiyahe mo sa inyo banggi? Pag may bangke, lalakad pag may mga spot sa namang malaan. Yan. Ngunit na kita sa Kabasan. Kabasan Bakakay. You know, so skurba down.
nagmi-minor. Sakripisyado man mag-minor digday. Ano? Sharing kita sa Nina. Yeah. Kasi nalagyan kan motor, hindi clear. Napila na. Napila. Suminarado yung bakawan dyan, ano? Oo. Yan man ang ganda. Wala tao na bolda dyan, oh. Oh, diyan, balda. Ayan, oh. Hindi mo mabalda. Oo. Pinutunta dahil pambihir mag-aagi. Kung may sabat dahil nag-aagi. Kaya minsan may saro dyan, igwadig day. Oy, pwede mo man si Tiyo ta, iba naman sa vlog. Kaya Igual iba na kami. Kaya iba na kami kanitiyaw. Nakulong bang kita, oh, ni si Mayang Uber. Oh. Yan ang mga Nag-bring full house tank na sa baba. Kaya nagtaplod na sana. Murag mo gani. Magayunon, digdi pa kadigdi ko nila. Okay, Hindi alright. ba sa picture tinga sa may mga buhaya. Yung nga, iso aron kaya gato so may mga anaconda baga, yaw digdi. Oh. Sus. Sira ano man digigil. Digdi lipo digdi kang paraos na tiyo. Sa mga itaw. Dito, bilap ya bango sa akin. Yara on digdi. Anit dakol digdi. Digdi pag nagubas ma ni taon. Dahil ko nagwas automatis pa na. Kinaso ko yung bigla. Ayan, para Oh, yan na pala ang duungan ta. Iyon ang duungan ta. pangpa, kinutang pa. Kinutang pa? Puro plus inay kang kabasa. Ayun. Ang sin, ayan yung mga kuya nga karan. Sa mga gwapo. Uy, mga gwapo. Over. Sabay mo man. Driver, sabay mo tanganin. Ngayon yung muraw, yung ano. Kapitan si sa One Piece. Oo, kapitan ano, One kapitan. Piece. Kapitan na plaga. Ayaw na tabi kita digdi sa Kabasan, Purok Dos. Purok Dos yan ito yaw. Oh, may waiting sheet man oh. Daan, magbaba ka na da. Digdi ka na magbaba. Magpakay ka naman ka na yun. Ayun yung papaglayo. Okay. Madiskarga. Oh. Yaw na kita digdi. Siring na kami sa Eskwelahan kang Bakakay. Kabasan Bakakay. Yan. Yan o, again o. Hop. Ya. Ay, sus. May nira. May sira. Dahil sira, boy. Ano? Ano tiganap dyan? Kamangan? Ay, tuwi, darakulaon na no. Iyo adi. Edi, darakulaon. Nay mo natin ano si ano nay. Yama, wala mo sa follow mo sa YouTube kay. Yama ka na sa YouTube. Sabay ta si ate ta. Sabay ya. Si Manay Margit. Manay Margit. Si Dano. May darang nga tao. Alang na bagabuyang na tong Kakanon may sa mga trabaho. Puta, lamarong kay si Mol. Pwede nagtrabaho itong. Gayo na hay. Ano? Hindi sa iyo ang saranay sindalig din. Dumon sa ubuli niya para ang ito na nga eh. Para ang ito nararte yung paa mo na mga magayon. Ay, yan na. Siring na kami sa Kabasan National High School, Bakakay.
Kulas bakla. Yaw dyan si Kulas. Dito, saan? Na-video mo pa ano gar? Video ko. Gawat man pala ng tapayas. Oh, yun ko. Puso. Saan ang kulang ang nyog? Ang layong. Ang lay. Sos. Diyo itong sa agyan din na. Ang habal-haba ito. Wala, natatanaw ko na. Oh, yan na pala. Ang paaralan. Yun. Elementar gaya dito. Kadigdi ko ini. Lugar kang Bakakay. Kabasan. Ang layon. Ako'y nagkamali. Nagbibiradyo ko pa. Diyan dahil ang gulayin dyan natadaan sa salibasyon maganda ko ipada Ay, tanglay. ay nga. Tanglay. Ay, sus. Sinali ka mo. Sa tabako po. Tabako. Tapi video pa mo ako nalataan. Pa YouTube ini nay. Ay grabe. Teka mo pa. Duman. Masag ka. Eskwelahan. Mas pila ka may? Ay, may trabaho no? Mas pila.